Surprise! We're live! Surprise! Baby, yeah. Yeah, yeah, yeah. No. Voulez-vous coucher avec moi ce soir? Voulez-vous coucher avec moi? Voulez-vous coucher avec moi? Voulez-vous coucher avec moi? Oh, my sisters, yeah. I'm just waiting for everybody to join. Is that though? I'm just waiting for everybody to join. Dali lang dong. I'm gonna share it. I wish I was you. Oh, thank you. Where did you get your necklace? Oh, it's from Vivian Westwood. Thanks. OMG, you are so beautiful. Ah, you're so sweet. Thank you. Ready na? Oh no. No, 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 no. I'm just waiting for a few more people to join. You're Sige so na, sige na. beautiful. Ah, thank you. I wish I was you. Ah, you're so sweet. Thank you. Sa ka diha? Nagmonolog lagi ka. We flew over the North Pole. Let me tell you something, Linda. You should take one of my lorazepam. It works. Sige na, Tort. Yes, hello mga kaibigan. Welcome to our live intro. Ala, I don't have a headset. Wait. Ay, naade sa akong dalunggan. Nasa yung dalunggan. Nasa akong ears. You're listening to Dili Ni Advice. You're listening to Dili Ni Advice, a Bisaya podcast hosted by two millennials from Davao City. Ako si Kringkay. Ako si Darling. Listen and chill with us twice a week as we talk about modern society and pop culture. Hello, hello, hello! Yes, hello mga kaibigan. Hello. Once again, we would like to thank our donors or supporters, Yayu, Tair, and Carmione. Carmione. And also, Carmian, correction ni sa pronunciation sa mong name. sure. Hopefully, she will message us. And then she will send her name's correct pronunciation. Am I right? Oh. Okay. Tapos, shoutout na mo among mga commenters, be. Oh. Sige. Shout out kang Eden Abalo. Eden Blank. Ay, sa mukha, oy. Eden Blank, ayaw ko gi 1 star. I'm sorry. Sige.
Eden Blank says, may gani wa gi-appeal og expire ang death certificate no kay og yes magrenew ang nitaliwan na. Yes. Actually, ang senior citizen pod. Ay Di mo ba? ba? Di ba na-remember ni mo ko lang senior citizen pod ma-expire. Ay, it makes sense man kay basig. Ay, basig ginascam nila ang ano, SSS, kay basig GSIS. namatay na. Oo, tapos gina-claim gyapon og benefits. So that one makes sense. Okay. But what about the marriage? The marriage, Unsa day benefit atong gina-abuse sa government by being married and it has to expire so that it won't be abused. ambot gibot-buhat lang siguro na ni Bong Revilla ba ang iyang plataporma para lang na ay 1+1 sa iyang mga list of platforms. Platforms. Napaisa si Kylie Blank. Wow, Kylie Jenner, thank you so much for your comment. Yes, pero actually, si Tomsky ni siya sa Facebook. Okay. Guten Morgen ni mo diha, Tomsky. Okay, ana siya. Lako na, remember niya ang Guten Morgen ni Tomsky. Hello ate si Tomsky ni in Spotify format. Hala na, di tayo mga Spotify format, no? Kay kani si Eden, Facebook format. Si Tomsky, na siya Facebook og Spotify format niya. Si Kylie. Oo. Thank you. Nakahinumdum ko sa imuhang gitudlo ka na mo nga Guten Morgen. Thank you. Yes. Thank you sa imong education. Si Wilmar Blank. Mabasa na po ng last name. Wilmar Blank said ginamos. And then, nagkatawa siya og ika-isa na naisingot. And then, na monkey emoji nga nagtabo ng mata and ROFL siya. Mo na yan tulo ka emoji. Kay ngano, mo na ato ang Bis Academy para karong adlaw. Oo, thank you. Actually, si Wilmar, shoutout niya ato ang listener na si Gina Moss. Hala, pwede na di ay mag-shoutout ang mga listeners sa kapwa listeners, no? Hala, pwede di ay. Happy ko. Hala guys, basig diri mo makita og inyong soulmate. Hala, na-happy ko. Hala, basig no. I-try daw guys. I-shoutout ninyo si Koy Blank. Basig, para makakita na gyud siya og soulmate, di ba? Damay si Koy Blank, absent beron. Gani. Ang isa pa si Renz Blank. Ingon siya, hi, shout out proud Bisaya sa CDO here CDO here in Canada. Hello, unsay may hello sa Canada. Hello. Kuan, hello, I'm sorry. Hello. Kaya di ba out mo na sila? Hello, I'm sorry. Hello. Mo na siguro ilang kuan, ilahang hello didto. Pero ang taga CDO is kanang beloved kita dito, no? Tagan ka listeners dito. Ang mga taga Davao, asa man? Hala, 1 star mo. Kasagaran ko na mag-shoutout sa mga taga CDO. Love kayo na mo ni sila. Wala pa ko kitang mga taga Davao ba? Hala, grabe. Taga Davao kami. Hala, grabe. Grabe, no? Makaila ko gamay. Hala. Sige, magulahan na ta, please. Do I have to press anything? No. I'm getting ready. Nagkaon man good ba? Palayo pagod na. Wala kalain po. Dapat ikaw ang una sa uluhan. Gani, ako man dyan ang una. All the time. Okay. Sa uluhan, sa mga nagdilaab nga balita, wala siya mga. Dapat gani. Ay, ikaw, nara sa imo. Butangan ni mga or. Sige, again. Sa uluhan, sa mga nagdilaab nga mga balita. Ay, awa. again. Sa Tessa, mag-burps ako. Tukar na po na akong allergies, guys. Oh my God. Sa uluhan, sa mga nagdilaab nga mga balita. Richard Haydarian, nagsorry sa amua ni Kringkay. Ay? Kanye West, na brother na. Pyramid of Giza, giskan murag buang. Kana uguban pa sa Dili Ni Advice. Ang man tong nagsorry daw si Richard Haydarian sa atua. Nagsorry siya. Pero dili personally.
sa ato ang duha. Pero gi-clickbait lang na Gi-clickbait niya ang uluhan. Oo, gi-clickbait lang tamo. Pero actually, nag-post siya. Oo, tama jud mi last episode, guys. Tama jud. Tama jud mi. We said he made a false statement. And then it's true. It's true. Dili parihas og level ang Sub-Saharan Africa sa Mindanao. Yes, we're always right. Dili parihas. So, karon nag-post si Richard. Ano siya? I stand corrected. Latest data on Human Development Index is in. Thanks to a good academic friend for forwarding this. Ano siya? I will still need to confirm this database with NEDA. N-E-D-A? NEDA. But more than happy to see such immense progress in Mindanao, and my sincere apologies again for any unintended hurt to our great kababayans. We'll see to it to use this 2024 data, once fully confirmed, for my future engagements. Unya, unsa man iyang gi-post na screenshot? Here are the Human Development Index values for administrative regions in Mindanao. Northern Mindanao 0.712 high, Davao region 0.708 high, Socsargen 0.684 medium, Caraga 0.7710 high, Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao 0.629 medium. So nothing is low. Nope, we're not low here in Mindanao. I think he said it first. The first time he said it, he had an agenda. He had an agenda. He just hated us. That's it. Ang iyahang tumong ato, ang katong interview to express hate. That's it. Ang iyahang tumong ato kay ang mga support Duterte manggod ng topic nila ato. Unya, niingon siya nga, ang mga supporters ni Duterte, nganong anak manggod tong reporter, nganong sa kadaghan niya og kanang kontrobersiya, nganong daghan kay siya og supporter. Unya mo to, niingon si Richard nga, ang iyahang mga supporter manggod ni Duterte, naanda siya sariling MAGA diri sa Pilipinas. Gikumpara ang mga Duterte supporters sa MAGA ni Trump dito sa Amerika. Unsa nang MAGA? Mga supporters ni Trump. What does it mean? Unsa nang MAGA? Trump and Duterte are the same. No, what does MAGA mean? MAGA is Make America Great Again, mo ng slogan ni Trump. Okay. So MAGA supporters are just basically Trump supporters. DDS. Oo, DDS. Oo. It's MAGA is equivalent to DDS. Oo. Okay. So, i-compare. Okay. Kaya, niingon siya nga, kay ang mga supporters ni Duterte, sa mga taga Mindanao, mo to niingon siya nga mga pobre, basically mga pobre, manggod na mga nadira mo na, ginagamit nila ang ilahang kapobrehon, nganong... Kasi man naingon si mo Richard na pobre mi diri. mo to yung giingon. This kind of person... when you say something like this, it just shows that you're very, very ignorant. Very, very ignorant. Like, I'm pretty sure that you haven't been, if you've been, I think once, but you haven't been to all of Mindanao. At least the majority of the regions. Niingon di ay ko na professor ni siya katong sa last episode, pero dili man siya professor. Ngano niingon si co-pilot na professor? Co-pilot makes mistakes. Sa bagay, kuan siya nagsulat siya og book na The Rise of Duterte. Mo na murag ganahan siya na mag-express sa iyahang knowledge about Duterte because you're not the authority of us. Go ahead and be an authority about Duterte. If you know a lot about Duterte, just go ahead and be an authority of him. Authority of knowledge, authority of information. But don't be an authority of Mindanao, the whole of Mindanao. Because when you said it the first time, you had an agenda. You hated us. You hated us to the core because you compared us to another country, another HDI index, another race, practically. Isolating us from the whole of the Philippines. Making us not Filipinos. You just want to express that. You want to express your hate in that interview. You just wanted to publicly lash out to people of Mindanao. That's it. And if you are like sorry right now, I don't think it's sincere. I will not accept your apology. Charot lang. Kabalo ka no, accept na ko yung apology.
Hala, kuya ni Accept na Kringkay. ko, oo. Sige, ako ang hater, siya ang good person. Kaya nga no, kasagaran sa mga tao ba yan, no? Kung magkamali sila, mo double down. Pero siya, gibawi niya iyang giingon. Ma-admire taan na ang mga nibawi sa nga, ni angkon nga, na mali sila. I don't have Ma-admire taan na. admiration for him. Oh, I don't have admiration for him, just his apology. Okay. Because I'm not a fan of him. I don't even know him before all this. I don't know him too. It's just that what he said went so viral, it touched my ego. Oh. Yeah. Betang. Kay murag usa jud ta diri kanang ignorante na gyud kay ta diri, bugo, pobre kanang kay maunang supporters daw ang mga taga Mindanao. Muna Duterte kay mga pobre ana to yang game. Muna no, na ako'y mga ka-chat sa syempre na ako'y game guys. As you know, she has a game, I have a game, we game. Na ako'y mga ka-chat na mga taga NCR. Delikado ba daw diri? Ay, oo, kita ko ana ay nagpost sa Reddit ana Oh, delikado ba daw diri? Na ba daw gira diri? Oo. Wala ba daw mall diri? Na ba daw kurente diri? Da. Oo. Ano mga ana na question ba? Its root is from your stereotyping Mindanao being a province. The whole of us a province. But I don't like get offended when you say I'm probinsyana. It's okay. It's fine. Kay wala may wrong. Dili man demeaning ang word na probinsyana, no? Dili man. Pag probinsya man ta, dito probinsyana sa day. O gani, dili man siya demeaning but calling us poor, like in general jud ha. In general. Because he said Duterte is taking advantage of our poorness here, poor tag mindset, poor ta og education, poor ta og poor ta og kanang livelihood, poor ta og kanang state of living, unsa ba, di ba? Di ba, it's so demeaning. I don't like you. Kay ngano tungod ta sa ABS-CBN lagi. Ngano man? Kanang sa unang panahon until for many years murag spanning 2 decades siguro ang ilahang mga shows puro Tagalog no. Kunya kung naay Bisaya mo abot sa mga show either Katawanan or Katabang or kanang ingana tungod na sa ABS-CBN. Kanang sa akong game kanang pero expected man ako na kay ang game ang pinaka-toxic na game sa tibuok kalibutan. Moingon siya mga Bisaya kayo, mga construction worker kayo diyan. Hala, oy. Ay nga na. Flexing. Mao na pero it's changing because of social media. It's changing. Nakahibalo na mas daghan nga tao ang makahibalo nga dili mga construction worker, dili lang mga katabang ang mga naa-address sa Mindanao. Daghan ang kultura diri sa Mindanao. Dili yes, you're actually right. It's because of media. Whenever somebody is portrayed Bisaya in films or in TV shows, it's always gonna be pobre, probinsyano, walang pinag-aralan, mga ana, no? Bitaw, tama pod ka. Na-out kay ni si Kringkay jud. How jud kay ni siya? 5 stars. 5 stars na siya. Si Richard, 1 star na siya dito. Hater lang jud siya namo ay. Hater lang jud siya sa Mindanao, guys. Hater lang jud siya. That's why he said it. And if he's sorry now, I don't believe he's sorry. But if he's sorry now, then it's just, I think, kanang murag hugas kamot lang na siya. Ay, nanghugas man gini siya kamot. Madawat ko sa iya hang hugas kamot. Benefit of the doubt akong ihatag kaniya. I am a graceful person. Charot. Tagaan na to ni siya. Benefit of the doubt. Na ay nag-comment dire sa kay ang kaning post nga amo ang ginatanaw kay from Sunstar Davao. Nya niingon siya nga damage has been done. Nya pa isa na you are underestimating the Mindanaoans. Na pa isa na that is irresponsible and ignorant journalism. Don't bother changing the narrative. Suko kay mga tao kang Richard. Suko kayo. Pero tagaan na to ni siya kay iya man gibawi. Tagaan na to. Guys, ako ikape Bear Brand. Na logo. Nakita ang logo. Can you check? Bear Brand. Please sponsor me. I really love your product. Bear Brand lang. Dili good ko mo inom og laing brand sa gatas. Bear Brand lang good.
Ako mo inom puguglain pero priority jud nako ang Bear Brand. Kung wala, pwede ko mo palit og lain. Mao ba? Kay dili ko ganahan jud og kanang walay gatas. So kung walay Bear Brand, mapalit na lang kog lain para dili ko mawadaan. Ana lang. Okay. Sige. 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 Napay isa kabuang aside kang Richard. Si Kanye. Ay, mao ba? Na brother na jud siya. Na brother na? Oo. Ay, kaluoy. Na brother na jud siya. Si Kanye guys, na siya mga series of posts sa X. Ngano formerly known as Twitter. Naunsa din na siya? Ambot nung sana siya, ikuan ragod kung sana yung mga post. Nag-spam siya og posts sa X sa Twitter. Oo nga, noon sa daw. Uy guys, katul kaya akong ilong kadali lang jud. Nagtukar akong allergy. Butangi og kuan, Domex imong ilong. Domex. Sunrox. Muriatic. Colgate. Skinol. Alcohol. Kada magsugod ta og podcast kay magtukar ang allergies. I don't know about you. I don't know about me. Sige, go. Nausa din na si Kanye. Si Nathaniel Blank kung walay Bear Brand, swak na lang. Ay, okay. Okay. Approved. Nag-care ko sa imong joke. We appreciate it. Ano ni si Kanye? Wala ko kailan naalay ni ang akong pinakaunang tweet nga nakitaan is, wait, has anyone ever seen Jay-Z and Beyonce's younger kids? They're R-word. No, like literally. And this is why artificial insemination is such a blessing. Having R-worded children is a choice. Ang R-worded children kay kanang spell out na lang, spell out. R-E-T-A-R-D-E-D. Sa Bisaya, kanang na mental disorder ba nga kanang behind siya. Brother. Dili po brother, pero kanang inborn man yata ni. Sige. Inborn ni siya nga kanang sige. behind ba ang iyang mental development. Unya wala ko na nakapansin dayon so kung kinsa ang nag-tweet. Ni kuan lang ko nga kalain po na nga statement oy. Yatawag. Hala si Kanye man di ay ni. Actually guys na kuan ko kanang murag love-hate relationship ko kakuan Kanye. Mo ba? Kay yawa ni si Kanye og post. Pero sagdan lang na ako, malingaw man ko. So love na pod. Ano ba love-hate relationship? Ala ko gikalingawan si Kanye kay balo ba kano? Kuan ni siya eh. He needs serious help. At feeling na ko addict siya. Kanang naadyo siya ginatira ba? What do you think? Or mental illness? Na ako'y nabasa nga kanang bipolar gidaw siya daw sumala pa, di ba? Diagnosed bipolar gidaw siya. Onya, nag-stop siya og take og medicine and he's now in a downward spiral. So basin siguro nag-stop og take og medicine tapos naay po ginatira pod siguro. I don't know. Ang kuan man good guys, ang nakapangit jud ang post kay gidamay niya ang anak ni Jay-Z ug Beyonce nga murad og mga abno. Kung sa Bisaya pa. Ay ala mo na ang term sa to sa Bisaya, abno. Abno ba? Pero kuan gyapon na siya ng derogatory demeaning sa Bisaya. Mo na iyang giingon. Siya dili ako naingon ha, nag-paraphrase lang nako ang iyang giingon. Oo. Unya unsa pa to gitira pa niya si Jay-Z. Napa siya giingon ana siya. I know Jay-Z is driving around like I have to kill Kanye. Unya napa isa. I know it's gonna hurt Jay-Z to kill me, but somebody's gotta do it. Unya napa isa. I also don't want Jay-Z to get in trouble for killing me. Maybe Drake's shooter top 5 can come kill me. Na unsa di ini siya. Karon pa kita ani na ang 'di ba ang una na ko nakitaan kay kanang gitira niya ang children ni Jay-Z ni nga abno daw. Beyonce. Nya ang ikaduha na ko na nakita na tweet kay if I live another week all you n-word pussy. So ngano di ay ni siya ngano gusto siya magpapatay? So mao di ay ito ang iyang pasabot di ay kay ginatiran niya si Jay-Z, gina-imply niya na patyon siya ni Jay-Z. Kay ngano unsay context nganong patyon siya ni Jay-Z? Kay tungod aning iyang gipang tweet.
Tungod sa iyang mga tweet, pati sa gitira niya ang children. Siya lang gyapon nag-una-una Siya lang gihapon gani, murag one-sided beef iyang ginabuhat. So gitira niya ang anak ni Jay-Z. Mura siya nakig-away spader, guys. Oo. Gitira niya ang anak ni Jay-Z, tapos gikuan niya si Jay-Z, please kill me, ana-ana. Tapos karon, if I live another week, all you N-words pussy. Mahadlok sila. Unsa man gyud? Kumbaga kung why mo patay sa kuha karon nga mga karong si manaha mga bayot mong tanan. Mga talawan mo. Talawan in particular. Dili naman gud tay kanang slang mangunang aside sa ang meaning sa bayot kay the third gender. Naapod na another meaning sa Bisaya which means talawan. Oo. Pero kuan na siya karon. Pwede kabalo ka no. Language evolves, no? Kaya ang bayot karon dapat dili na nato na gamiton as an insult or as someone to call somebody out na kanang talawan. Kaya mga bayot, mga kuan man na sila, mga isog na sila, uy. Pero kuan gihapon na siya, kanang giplant naman guna sa mga boomers sa atoa kung nay talawan kay bayot. Ana gud. Sala na pud ang boomers, guys. Sala na pud sa boomers. Pero mo niya pinakalingaw nga post ni Kanye. Sa kani nga series of tweets niya. Mo niya pinakalingaw. I am in pain that no one person can fix. The betrayal. Gilista niya mga pangalan. Napit yung title. The betrayal. Dramatic ayo si Kanye, guys. Basta ang iyang listahan mo niya mga pangalan, guys. Ang mga traitors. Si Virgil, si John Legend, si Kim Kardashian yung pasabot, si Travis Scott siguro, I don't know. Si Cardi, who's Cardi? Ambot, basta isa sa mga Big musician. Sean, Jay-Z, Ty, as in T.Y., I don't know. Ty, basta Taiga siguro. Dili si Kylie. Tyga, si Ty Dolla $ign, basik si Ty Dolla $ign. Mo ba. Si Tyler, si Dirk, si Common, si Kid Cudi siguro yung pasabot, si Pusha, si Don C, si Amber, the Kardashians, tanon na jud, apelyado na jud. The Kardashians, Adidas. Hoy, naingon ba yan siya kanang naato siya giingon last time na whatever I say, bisan pag kanang the most anti-Semitic shit na iyang iingon, kay dili daw siya i-drop sa Adidas. Pero na-drop. Gidrop gid siya. Gidrop gid siya sa Adidas. Siya. Pero ang traitor appeal ang Adidas, guys. Adidas or Adidas? Mas Where is the sa- intonation? I don't know. Adidas or Adidas? Where's the intonation? Ako kay Adidas. Bisaya man ko, Adidas yun ako. Sige. Demna, Balenciaga. Gidrop po siguro yata siya sa Balenciaga. Kaya di ba ano siya, ambassador sa Balenciaga? Ang clothing line, di ba sa Balenciaga? My own kids. Kaluoy po. Gilista niya ang iyang kids. Guys, gilista niya ang iyang kids. My own kids, my own family, the black community, and of course, the Jews. Karon po kabantay, and of course, the Jews. Karon po kabantay. Oh my God. Niya, ano siya, I'm in pain. I bled for everyone here. Kay balo kay needs serious help. Ginakatawan na to siya, no? But he needs help. Ang pinaka 5150 na siya. Ang dili na ko malimtan na gibuhat niya, no, kay katong na siya concert man niya tato, tapos nikanta siya, Kim, come back to me. Kano sana kasal na sila ni Bianca? Dili, bago pa sila nagbulag. Wala pa yata na finalize ang divorce. Hello, kids. Hello, kids. Welcome home. We're recording, okay? No. We flew over the North Pole. Mo na to, guys. Mo na to siya si Kanye, ihang pagka-brother karon. Medyo nakuan siya. Medyo na too much na jud. And Bianca cannot do anything about it. Wala pa di sila nagbulag? Ay? Naaday ko ano nagbulag sila. I don't know. I'm just asking. Wala siguro. I am genuinely interested. Ambot. Wala man, pero ang ihang sariling asawa nga si Bianca walay mabuhat because he can only save himself at this point. Wala gani siya nakuha ni Kim, no? Karon si Bianca pa kaha. Nga utro pong brother. Utro po nga brother. Sister. Hay nako, next. Kani guys, excited ko i-tackle ni. Ang Pyramids of Giza. Unsay nahitabo sa Pyramids of Giza?
Naay duha ka professor or doctors, I don't know. Scientists nga nag-conduct og what do you call that? They did something in the pyramids of Giza. They put SAR there, synthetic aperture radar technology. So apparently sa video na ako nakita, those are sound waves scanner kind of thing. Yeah. They put the thing, katong SAR, synthetic aperture radar, dito sa pyramids of Giza to find out what's underneath or what's below the pyramids of Giza. Naay na-discover. Naay na-discover. Naay na-discover. Unsa ba guna? Di ba tulo man ang pyramids of Giza? Wait, let me confirm. Just wait. Tulo. Naitulo ka pyramids of Giza. The Great Pyramid of Giza, also known as Khufu's Pyramid or Cheops Pyramid. Just correct me if my pronunciation is not correct. Ang ikaduha kay the Pyramid of Khafre. Kapre. Oo. And then ang ikatulo, the Pyramid of Menkaure. Mao ba? Ang ilahang gibutangan og SAR, katong thing na naga-sound wave, is ang Khafre. Ang ikaduha. Ang ikaduha. Oo. Karon na find out nila. Unsa ilahang na find out? Mura jud buang ning pyramids, guys. Di ba? Before nato i-discuss kung unsay na find out nila dito. Oh. Di ba dugay na nga debate kung giunsa do paghimuan ng pyramid of any pyramid in Egypt. Kay daghan mag-pyramids ang Egypt, daghan man jud. Pero giunsa gud daw na paghimo. Daghan ang mga Egyptian mo ingon nga proud and loud and proud gyud sila nga sila gyud ang nagbuhat ana. Oo. Hand by hand. Pero dili mo to ang mga tao kay Di mo to ang mga tao kay dagko kaayo ang blocks of cement or rock or whatever. Stone. Naay ka ng community of people na naga-believe nga aliens kuno ang nagbuhat anang pyramids. Kay imposible man gud daw siya maski pag kay ani man gud niyo ang ilahang theory man gud guys nga nganong alien because hantod karon in this current day and age you cannot replicate the pyramids even with modern technology. That's what the people are saying. Ka? Do you ever watch Ancient Aliens? No, I never watched a single episode. Wala ka kita kachukalos? No. I only saw the memes. Aliens. Anyway. Oy, kaday lang nag-joke si Nathaniel Blanco basa sa guna. Unsa man? 3 na kabuok. Giza, 2 og 3. Nag-care ko sa imong joke. I-appreciate na to na I-appreciate na ko. Nag-concern ko sa imong joke. Concern siya. Anyway, so mo nino, di ba mo na? Hanto do karon, dili gyud na nimo ma-replicate even with modern technology, meaning even if you have excavators, even if you have bulldozers, even if you have katong cranes, the gigantic cranes, you really cannot replicate the pyramids of Giza. That's what they're saying. Wala ko kabalo ana. Let's go pilot it right now. Mutan ako og ancient alien na sa MFC. Can you replicate the pyramids in Egypt with modern technology? Oh, dili bias ang question. Can you replicate or recreate? Pareha naman siguro. Recreate the pyramids in Egypt with modern technology. I'm asking co-pilot. Dili bias akong question. Recreating the pyramids of Giza with modern technology would certainly be possible, but it would still be an enormous engineering challenge due to their sheer size and precision. Here's how modern methods could approach it. Ay, ginili na ako basahon kay gitagaan tanig step by step, guys. Kung saan. Precise cutting, laser cutting tools and advanced machinery. Naaday laser sa unang panahon. Mao gani. Mona ang ilahang marag mind-boggling thing is how can the Egyptians do that before even without the tools? Gani no. Okay, mura mas lang Neanderthals ato na tayo. Mura ba sila Neanderthals? Dili oy. Human beings na sila atong time. Oy, grabe pod.
Mura pina Bigfoot. Grabe po. Oo. Anyway. Na sa kuan na sa MFC ng Ancient Alien kamutan ako. Full episode. Sige. Lingaw kayo. Muna. Anyway, mo na siya akong iingon. Wala pa naabot sa main topic, guys. Okay? Karon, di ba? Pyramids pa lang daan. Lisod na kayo i-replicate. Jud mas nay plot twist, guys. Nay plot twist. Nay plot twist. Wala siya buang. O sige, explain. Nabalaan tungod sa SAR technology. Kato akong giingon na synthetic aperture. Ano sa to? What was it that I said earlier? Synthetic aperture radar technology. Tungod ana nga technology naka-produce sila sound waves to find out what's underneath the pyramids. They found out na naay sa sulod sa pyramid of katong kaduha. Sa sulod ana guys, naay 5 or 6 ka pillars sa sulod. Sa sulod ni hawa pa ko sa ilalom. Sa sulod sa pyramid. Sa sulod sa pyramid, naay 5 or 6, dili na ko ma-remember ang picture. 5. 5 to? 5. Naay 5 ka pillars. Nya katong 5 ka pillars, na sila kanang murag kana siyang murag pipe gani nga pagawas. Mao ba? Oo, murag kanang kung gusto ka mo slide pasulod sa pillars, pwede. Oo, okay. nga itong naitabo. Na siya murag agianan ba? So, mo nang na-find out. Sa ubos, sa floor sa pyramid, imagine na lang ninyo guys, B. Nag-init ang ulo sa inyo Paki-imagine na lang. Sa floor sa pyramid, underneath anang floor, na ay hollow nga mga poste. Giant. Dili siya poste kay hollow man daw ang sulod. So, dili poste pero hollow. Hollow siya. So, meaning pipe siya og itsura. Pero dako kaayo ni siya, guys, ha? Dako jud kaayo ni siya. Unsa ka dako? 648 meters. Meters? Ang katason. Wait. Where is it? Ikuan daw ang katason og ang Wait. Yes. 648 meters ang kataas. Sa katunggingon ako nga murag pipe siya. Kakita kato na mo City Gate, guys. Kato na mag-City Gate. Kanang mall sa buhangin ba? Ay, unsa ang kadakon ay kalap doon sa sa pipes. Cylindrical wells di ay mo siya well. Mura siya well. Oo. Mura siya what is elevator shaft. What is the diameter? Diameter of the cylindrical wells. Ay, wala daw na explicitly mentioned. Pero since the cylindrical wells or katong pipe na kong gi-mention is 648 meters tall or deep, kay naman sa ilalom, unsa ang 648 meters? Unsa ang pag-imagine? Sige, dili ko ka-imagine. Okay, 648 meters is compared to what building or structure? Ang akong style, moadto ko sa Google Maps. Okay. Na. 648 meters is twice the height of Eiffel Tower in Paris. Pero di gyapon na to ma-imagine, guys. Kay wa pa ko kaadto og Eiffel Tower sa Paris. It's taller than the Shanghai Tower, the second tallest building in the world, which is 632 meters. It's just slightly shorter than the Burj Khalifa in Dubai, the tallest building in the world, which reaches 828 meters. Ay, kani. Ang ma-imagine ako. Gikan sa, specific kayo. Gikan sa City Gate na lang. Gikan sa City Gate, paingon sa, kilometers naman Gikan sa City Gate, kay maura na akong ma-imagine Gikan sa City Gate, padulong sa... Kanina lang, guys. Padulong sa Rose Bake Shop pag-asa street. Nilisod kayo ang imagination. Kanina lang, guys. Ang 648 meters daw is roughly 216 elephants nagpatong-patong. Mo din. 216 ka elephants. Imagine, sa ilalom sa pyramid, sa salog, ilalom pa ana, 648 meters down, na ay 216 ka elephant. Ay, i-compare sa balay, one-story house. I-compare how many one-story houses? How many one-story house?
is 6. Wait, lain-lain magulang ceiling sa house screen. Ay mga high ceiling, ay mga standard ceiling. How many Kuan na lang. how many floors? Say floor. Kay usually ang isa ka floor kay Ay dili, 3 meters. how many LeBron James? Ay dili LeBron James. Kay James. ang isa ka balay approximately 2.7 meters ang katason sa isa ka one-story balay. Walay apil ang ceiling rataman, walay apil ang atop. 315 ka LeBron James. Ang ilalom atong salog sa Pyramid of Khafre na ay 315 ka LeBron James ing ana kataas ang cylindrical wells. Hollow na siya, guys. One-story house lagi. Kuan man na niyang average. Dili gapon na ko ma-imagine ko pa kita ni LeBron. 216 one-story house. Wala dagana ana oy. Murag isa ka subdivision length. So guys, ang balay guys, ang balay gipatong-patong 216 kabuok balay bag-o nimo ma-reach ang tumoy atong cylindrical wells. So ibig sabihin 216 story building, Burj Khalifa unsa ka tas awa pa man ko kato sa Burj Khalifa. Ningon ako 315 ka LeBron James. LeBron James. Have you heard that song? Nope. It's very very viral sa TikTok. Kay si keeper ba sige tanog TikTok mo na perminti Anyway, balik. Let's go back to the topic. Ay wala po ka ato sa TikTok. Wala pa ko nahuman sa plot twist. Unsa man ang plot twist? Di ba katong cylindrical wells isipa guys ha, kato na mo city gate. Di ba dagko kay sila og kanang poste palingin, nakabantay mo sa ilang poste nga pa round or kanang mga basement parking god. Di ba round man na ilang mga poste nga dagko dili nimo mahag. Isipa nga mauna pero hollow siya sa sulod no. Nya 315 ka LeBron James mo na katas ang mga cylindrical wells underneath the Pyramid of Khafre. Napay plot twist. Naa siya'y kanang nag-spiral nga murag staircase around it. So, guys, agianan sa tao. Murag na nag-aagi-agi. Agianan sa tao. Murag na tao. Kay guys, pangitaan ninyo. Kita mo anang silo nga silida? Wala. Kisa na. Ambot kay bida may ginatanaw mo guna ni Junip. Silo ba nga siya? Nga ang ilahang balay no kay isa ka silo. Dako kayo ilang staircase. Lumao lang na ako ma-imagine. Kung wala pa kitag silo, ayaw na lang. Di, ani na lang. Nakaadto na mo sa Lavigan sa Davao Oriental. Di ba na dito mga watchtowers, mga parola? Di ba na parola dito nga na ay nag-spiral na staircase around it? Around ha, dili katong within. Dili tong within. Sa gawas na ay nag-spiral na guys. Sa 315 ka LeBron James na ay nagtuyok-tuyok na murag wala ko niyong hagdanan jud siya, pero mura siya hagdanan. Mura siya pathway. Yes, nagtuyok na siya guys. Nagtuyok na siya pababa. Guys, kisa may moadto didto. Kisa nagbutbut, nag-engineer. So ang ilahang gina-imply kay na ay city underneath all that. Wala pa ko nahuman. Wala pa di ka nahuman. Wala pa guys. Kailangan may agianan god asam din na sa mga to. Libog nagyugo ingon nila lubnganan lagi daw na sa mga pharaoh, sa mga kings, mga gods nila sa unang panahon. Pero mutuo pa mo nga lubnganan ra na. Nganong kinahanglan na atay 315 ka LeBron James sa cylindrical wells na naay staircase surrounding it. Asa pa do? Gani, wala pa ko nahuman, napay plot twist. Napa jo isa. According sa SAR or katong synthetic aperture radar technology, hala na memorize na ko siya. Pag after atong cylindrical wells na 315 LeBron James katas after sa ika 648th meter sa iyahang floor ato napagyoy duha ka kwarto. Oo, 80 by 80 meters ang iyahang kadakon. So duha ka 80 by 80 meters na room. Murag ingani kada ka guro tanon nimo. I don't know. 80 by 80 meters? I don't know. 80 by 80 meters deka homes. Dili uy. Dako guys, dili. Taka ako. 80 square meter man mga deka homes. Pero 80 by 80 meters
Gani, Wait. 80 square meter, deka homes, gani. Dili, uy. Mo ba? Dili, uy. 80 times 80 na, Kring. So, Mo ba? oo, para mas square meters nimo. 80 times 80 meters is compared to what, dali lang ha. A football field which typically measures about 90 to 120 meters long and 45 to 90 meters wide. So it's close in scale but more compact. Football field. Okay, it's really big. Dako, di ay kaayo. Dili, wala ra. Mga... Ay, na siya comparison. Si co-pilot, ano siya, it could fit 10 average-sized homes within it. Okay. Isa ka block sa kuan kini nga subdivision. Oo. Pero wala pa ko nahuman, guys. Wa pa siya nahuman. Wa pa ko nahuman. After anang 80 by 80 meters nga rooms, duha ka book na nagtapad. After pagyud ana, sa salog ana, na ay interconnecting structures padulong sa other pyramids. Di ba tulo to? Oo. Na ay pyramid na katong sa to. Basta tulo na kasi Giza, duha, tulo. Si Giza, duha, tulo. Na ay interconnecting structures na dili na makapture kaayo sa sound wave. Underneath ato. Kay layo na kaayo. Grabe na kaayo. Pero makita nila nga interconnected siya. Murag nagkasumpay-sumpay. Murag na city sa ubos. Naala city sa ubos. OMG! That's what I'm saying, y'all. Hello, guys. Bruh. Kisay nag-ingon nga lubnganan ra na. Kisay nag-una-una nag-ingon ana. Nay usa ka syudad sa ubos. Basin jud. Basig kuan din Atlantis. The Lost City. What do you think? So dili siya sa ilawom sa dagat, sa ilawom sa Giza de ang Atlantis. Basin no, wala ta kabalo. Dili man to sure guys kay kuan naman ning atoa kanang theory lang man ni atoa pero naa na jud publication ana, naa na jud press release ana nga katong duha ka researchers gi-publish na nilang ilahang in writing ang ilahang findings. Ang findings. Ang akong katingad-an ana kay why isn't it a bigger news? It was just released. March 16 ang papel. Ay, ang press release, ang press conference. Dapat na news by now. Dili man gud Kring. Kapila naman ta nakakita nga it's frowned upon if you share something as fact na kanang murag alien. Kana ko mo yung kahalo nakakita ko kog UFO di murag kag tala, di ba? Murag brother. Di ba? Dili makakatuhuan. I think it's frowned upon in media na kanang pag naay something related to alien technology or out of this world technology. I'm not saying alien tong ubos. I'm just saying na dili man jud na posible nga tanaw ninyo unsa man jud basig kuan basig hell jud ba? Kay lalom. Kay lalom kaayo. Kay lalom kaayo. Unsaon man nato na guys? Nakoy theory. Di ba ka kuan na siya kanang dili na ko ni theory. Gi-copy ko lang ni nga theory from them. Ingon nila, weapons of mass destruction do na. Like sa how? Sa unang panahon. Ambot, it collects massive energy butang dito sa katong rooms na 80 by 80 mo like stabilizers pang contain sa power and then pag ready na ka to destroy the aliens di mo shoot na siya to the katong na mga lutsana ng mga kuan. Basin lang. Basin lang. Napay teorya ang mga tao. Naay kurente sa unang panahon. Ay, okay. Mao na ilang theory. Mao daw to ang energy plant Davao Light nila. Davao Light. Nordeco, Doreco. Unsa pa ng Eco. May nilad. Ay, tubig man din. Meralco. Meralco nila sa una. Mao daw na ang ilang power source. Mao ba? So naay kurente sa unang panahon. Wa lang mo kabalo. Nice. Sige, ipaday. Huy, naay plano sila mag-excavate. Na sila plano mag-excavate. Tungod ato nga findings, nagplano sila mag-excavate. And I don't know when the next update will be, but I'm very excited. It's gonna be in 20 years, bro. But I'm pretty sure that when you find something, it's gonna be the end of the world. You are going to be exposing
new kind of person. Ancient diseases, or maybe the people underneath are still alive. Oo. Have you seen The Gorge? No. Wala lang. I'm not gonna spoil, but it's so good. Oh ba? But because you said you're gonna be, maybe people are still alive down there. Murag silo, good. Abi nila, sa kadugay-dugay na nila sa silo, mga 3-4 generations na sa silo, pag naay ni gawa, dili sila pwede mo gawa sa silo, kay mamatay sila sa gawa sa earth. Pero, daghan di ay kaayo nga silo. So they don't know the existence of the other silos. Yeah, they don't know that other silos are there. They don't know other people are there. So murag ingon ana ba? Tan-aw gud mo anang silo, wa man gud ko katanaw gyud, pero maagihan lang nako kay katanaw kung ba nag-silo. Unya guys, mao lang to ang topic for today. Pwede na ko vote in the poll. Na may comment si Natanyo blank kaganino, mama, papa, or baby elephant? Sa mukha, ay! Na lang, papa elephant. Papa elephant. Or mama elephant, kay tunga-tunga man, is the average. Okay. Vote! Music. Yay. Vote in the poll! Huy, wala ta nag-Bisda Academy. Sige lang. Uyon ba ka sa among mga theory bahin sa Pyramids of Giza? Ug ang pangutana. Nakita ang pangutana? Yeah. Naa pa ba kay lain nga theory bahin sa Pyramids of Giza? Duha? Tulo? I-share sa comments on Spotify, YouTube, and Facebook. Mag-Bisda Academy sa ta. Okay. Bisda Academy is when we teach you a Bisaya word or phrase. The word or phrase is... Ginamos. There are two meanings. The actual meaning and the slang. Kay naamanggoy nag-message sa amo nga si Gina Moss. Nga nahinomdom ko sa amo ang term diri nga ginamos diri sa Bisaya. Diri sa Bisaya cities. Ginamos is a popular fermented fish dish in the Philippines, specifically in Visayas and Mindanao regions. It's made by salting small fish like anchovies or silverfish and fermenting them until they develop a strong salty and umami flavor. Ginamos is often used as a condiment or dipping sauce and sometimes mixed with calamansi, chili, or even onions for extra flavor. It's similar to bagoong but has its distinct taste and texture. Ang bagoong di ba kay shrimp? Yes. Little shrimp. Yes. So kini kay mura siya bagoong nga isda pero lahi sila og lasa. Uy. Parehas lang sila nga fermentation. Mura lang, ang bagong is shrimp version, niya ang ginamos is fish version. Ano na lang. Unya, the slang meaning. Unsa may slang kay naa man goy slang term ang ginamos. So, it means chismosa or tabian. So, kung mukaingon ka nga, ginamos ang sa kataw, tabian na siya or chismosa na siya, muto nakatawa ko sa pangani Gina Moss. Gani. Sa sample sentence. Lami kaayo mukaon og saging nilungag. Nya isuso sa ginamos, samtang ga ginamos pudta. Taka na ni siya og kuan. Ay, dili man na yung nga na pag adjective ang ginamos. Gani. Dili siya verb. Uy, pwede man. Pwede ba? Wala pa ako kadungog Why not? Sige, lahia ang sentence. Ginamos si Darling. Oo, ginamos jud ko guys. Oo. Ginamos. Pero it's so, as that slang is so old, we don't use it anymore. Oo, kay karaan na kay siya. Either mosang na karon or marites. No, mga nga na, basta chismosa. Oo. Tabian is like
Napabatay slang words sa tabian these days? Wala naman, no? Tabian Ako mo anak lang. kay Chatterbox. Lahi Ah. na. Lahi na ilang guys. Lahi na sa mga bata, guys. TikTok naman na sila good. Sige, yun lang po. Outro. Kunya na mag-outro. Wala tama din. Wala, mag-record namin sa among episode 50. This is episode 50. Go, go, go. Do you put echo? Or No. Okay, go. Magbutang pa ba ko ka ng sad piano? Mm. Dili man guni sad ni kanina tong story ron. Ganan mo kwato katong gisad nimo and then mo to. Ano ka? Okay. Hit your break nimo. Asa man to ako ang kuan? Go. Usab ko. Gani. This is Sugilanon's Extraordinary Stories by Ordinary People. And today's story is Feeling pogi kong mister dahil napapustisuhan. Kasi mag-read. Ako? Ikaw? Ikaw lang. Ay, sige, unsa man. Whatever. I like Whatever. reading. Go. Feeling pogi kong mister dahil napapustisuhan. Ang iyang giingon kay, "Hi, please hide my..." Ay, gikuha di ay nato ni sa kuan sa Peso Sense. Gihapon. Shout out Peso Sense. Credits to Peso Sense. Ganahan mi dira sa mga story dira kay murag buang ang mga story dira eh. Naka-follow ko dira. Ana siya, "Hi, please hide my identity. Nagkakilala po kami ng mister ko na bungal siya. Wala pong pumatol sa kanya, kundi ako lang po. Dahil nga po, wala siyang ngipin." Bungal is bungi or Pangag. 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 Okay. Wala rin po siyang work kaya hindi po makapagpapustiso. Sa awa ko po, nag-ipon po ako kahit pa konti-konti para mapustisuhan siya. Ay, kasweet niya. Fast forward, ang gwapo na po niya ngayon dahil napapustisuhan ko na siya. Kaso ang problema ko natuto po siyang mambabae dahil gumawa po na po siya. Matabang na rin po ang pakikitungo sa akin. Kumbaga lumaki ang ulo dahil gwapong-gwapo na po siya sa sarili. Gusto ko po siya hiwalayan. Total, di pa naman kami kasal at walang anak. Nagsisisi akong pinapustisuhan ko pa siya. Tama lang ba na hiwalayan ko siya? Gusto ko sirain yung postisyon niya. End quote. Kuya po ni Behana eh. Gosh, yung... Nakoy mga nakitang errors ani nga na story. Nga naman. Dili pa di sila kasal, mister yang tawag. Oy, tama din, no? Oo, dili pa man di mo kasal di ay. Ay, basin, common law, whatever. Pwede. But you have no kids. Common law, gihapon. My partner. What about my partner? Akong partner. Aking partner. Mister, man ilang tawagan na gyud sa magbuot. Dahil kasi ilaha. Dili ko makabuot. Nag-ingon lang ko, error to siya. Oo, sige. Tapos, saan man na to ng postiso? Para sa kuano, Moni ang buhaton. Moni ang buhaton. Biyain na siya, ayaw lang guba ang postiso. Grabe pod. Nagmahay siya. Nga iyang gipapustisuhan. Grabe pod. Kay ngano, kanang, you gave it wholeheartedly as a gift. Tama ba? Tapos i-destroy ni mo. You're so petty. Kampi na punta sa bunga. Unsa man jud? Kanang gusto na doon nga hiwalayan. Kay balo kanuna. Saba kayo ang kuan, saba kayong iro. Ay, oo. Wala ka may double chin. Yes, mga kaibigan. Wa pa na daghan kayo iro guys. Ambot ko madunggan man kasi padayon na lang Dili ta. man na sa madunggan, pero Ah, kato lang kusog na to kaganina, pero okay. Nga, fights. Oh, sige. Fair. Muragog mura lang nagkanang kantahay maguyab pa mo gipaltan nimo siya og sanina, brief, pantalon, ana mga ingana god. Ni pag magbulag mo gusto nimo bawi-on.
Naay mga ingana nga tao ba? Na. Oo. Naa. Kay daghan na sa tulfo. Nagatanong og tulfo sa una? Wala. Nagatanong og tulfo sa una. Kay kana kung wala milingaw, ni gusto na mo ka ng medyo petty na mga shows. Lingaw po tong tulfo sa una, lingaw to. Oo, gusto na mo petty na shows. Kana dili ko nimo kailangan mag-isip Oo. na shows. Na may mga nga show good. Murag kani nga podcast ba dili nimo kailangan maguna-huna guys. Background noise lang. Background noise lang ni siya. Gusto na mo na background noise no kanang tulfo ana. Naadji ka nang mamawi og gamit pati t-shirt, pati brief, pati pero makasabot ko kung motor, kanang mga expensive stuff na magamit nimo. Kani pustiso di man niya magamit. Gamito niya. Gusto kong sirain. Ano siya? Gusto kong sirain. Pero ihatag na lang na, girl. Ihatag na lang na. Time will come na makarma man na imuhang, mister man tawag sa iya. Time will come that he will be karmad. Oo. Kaya nga kung imong bawi-on, and then imuhang gubaon, makakita naman gyapon siya og laing pustiso. I mean, somebody else can buy it for him. Wala na guro oy. Huh? Wala may mo patol sa iya kung pangag siya. Siya rin ni patol. No, kung ni patol siya, I'm sure na ay laing mo patol niya. Siya ni patol, di ba? So, why is it impossible for somebody else to patol? Bitaw pod. Somebody is meant for someone. Somebody is like destined to be with that person. Nabay uban no kanang after cheating mobalik gyapon. Ingana si Madam Poster. Kay daghan maging ana. Oy kapoy na gani ko ng mga ana ba? Nami ingana. Siya kay gusto man siya mo bulag. Bulagi. Sige, go girl, you can find somebody else. Ang kuan manggod, ang kanang makakapoy manggod labi na pag friend nimo. Nga sige siya og kanang sumbong-sumbong sa imuha. Gikapoy na ko niya, gusto na ko siya bulagan. Nga ikaw kay good friend man ka, so syempre suportahan nimo. Sige bulagi lang girl, naalang mi diri ana. Support na kayo ka and then bulag kuno sila, bulag sila no. Nya after 2 days nagbalikan. Gikapoy na ko ana. Daghan kay kog na friendship over tungod ana guys. Daghan kog na sorry, let me adjust. Dagan kog na asan ako eh. Okay, dagan kog na kanang na chapwera na friend tungod ani ng mga batasan. Pagtarong ragud mo, pagtarong mo og kuan, pag red flag, kanang grabe yung red flag ba kanang pula na gyud panit gyud. Nga na ka red flag gud gani. Siya mismo ang flag. Oo. Red. Dili gay walking red flag, running red flag ng inyong mga partners. Pagbulagan ninyo, make up your mind. Pero lisod ba ya? Dili ka ka-judge. Dili ka ka-judge. Easy for you to say, ana good. Oo, kay na may uban nga kanang tagaan na kog chance. Maski ikaw limo nakagikuan. Ay, tanawa tong Key and Peele na skit. Asa ato? Katong Sige lang siya sumbong about sa iyahang kuan, about sa iyahang uyab nga kanang di na gyud kakausab. Tapos pagkakita ay tura na speak of the devil nisulod na ang katong lalaki gwapo na kayo pinaglow-glow ba ay okay nga ana lang isa okay ana day siya sa ending kay gwapo di ay kaayo bantog na magsige balik-balik ang kuan. What if pangit? Huy naboy yung mga ano ay kana grabe. Kanang dili na gani gwapo mo pay grabe binuang. Kadungog ko ana. Dagan kayo gingana guys. Ngano man na guys, kung kinsa pa tong mga dili gwapo, dili kwartahan, dili kanang provider, mga pabigat, mo pay magsig pang binuang. Ngano man na? Ego. I bet I can get this chick. Ana. Ana man na. That's their ego talking. Katol. Di na, wala na ko ginatanan guys ha. Kana ba mga dili pud itsuraan nga kanang loyal. Tanawa ko, loyal kayo ko. Grabe. Oo. Grabe. Oo. Don't say that. Tanawa ko, dili ko kayo itsurahan pero bright kayo ko. Nag-init akong ulo. Pero dili oy. Pero na mga dili itsuraan. Nga mo pay number 1 yung mang binuang. Pare anang bungal, kanang bungal pangag man na sa Bisaya. Pangag. Nga nakangipon lang gani, kagrabe na.
Nang babae na ka. Kuyaw ka, uy. Oh. Kuyaw Lain ka. siya. Oh, feeling pogi iyang mister. Daw be face reveal. So kay now ano yan. Uy, kasagaran jud ana ba? Kanang mga naga-face reveal. O tayo ni mag-post sa Facebook. Grabe akong antos sa imuha. Gipaskwela ta ka, gipalitan ta kag motor, gipalitan ta kag branded na mga pantalon, branded na mga t-shirt, shorts, gipalitan ta kag iPhone 16, ana. Niya pag i-post ba na along with the long caption, i-post pa biag apil ang face. Oh. Niya makita nimo ay mo ni imong gihilakan, girl. Oh. Mura katong bana ni Mikyat. Mao ba? Kinumdum ko sa iyang bana. O dili no, malimtanon kay actually dili man na sa kalimtanon ko pero wala siguro ko nag-care mo na dili na ko ma-remember ang face. Ngano day unsa day ang no? Tanawa daw sa mga kuan basig natay screenshot diri sa old usa to nga episode. Uy, da malahi sa tabi. Nakita lagi kog billboard ni fake Asha Bahada. Da. Oo niya, wala pa dyan brand. Wala'y brand ba kanang wala go'y product. Dapit. Wow, ko talaga. Na, basta tanawa ra gud ninyo guys kamo kung naamang galing mi listener nga taga Davao, agi mo bahada diya sa paunahan lang sa Abrisa, between Abrisa and Durian Hotel. Sa may Regina compound, naay kuan diha, naay billboard diha nga walay brand. So wala na ko na gets. Wala na ko na gets kung para sa asa tong billboard. Ang nakabutang na copy sa billboard kay unashamed confidence. Ano to? Kalimot ako. I forgot the copy, but it was we were driving by. So ay basig kuan na kanang katong nagpabuhat sa iyang ilong basig mauna. pero aesthetics. dili ang iya din no. The face was the old fake Ash. Wala ni mo gipicturean. Wala gani. We were driving by unsa di ko. Mao ba? So on day na ko na pag-picture. You were not quick enough. World star. Dapat daa kay quick button sa imong Dili dapat na kay cellphone. Meta glasses. Naman na. Di ba? Di ba katong Ray-Ban in collaboration with Ray-Ban katong ang imong glasses mo ay naay phone na nimo. Ginasuot na nila Mark. Murag kaila. Sila Mark? Sila Mark og Priscilla. Ay di ay ba? Nakita mo tong kasa? Nakita mi tong kas-anay ang event dito. Nakita mi gisuot nila ilang Ray-Ban in collaboration with Meta. I did not know that. Abot po. Dili ko sure sa features anang Ray-Ban na Meta features. Siguro kanang ambot, camera. Makita na sila sa kanang murag na projection. Mura siya kanang Apple. Mura siya Iron Man ba kanang salamin ni Iron Man ba? Kanang makita niya sa kilid. So unsa may makita niya sa kilid? Mga information, may I help you? Information, may I help you? Ambot niya Google or Facebook. Dili I theory lang ni. Like katay mo ni ang Ray-Ban niya. Katay nagtanong ko sa imo niya. Makita na ko imong profile, Kringkay. Murag Black Mirror. Uy, naay Black Mirror. Kanang pag ana nimo sa imong cellphone lang hinoon to ilaha. Ang iyang rating kay kanang 4.5. Basta mga 4.5 ka mga elite. Tapos pwede nimo i-rate ang tao. Choink. Nya nabanggaan lang kanya gamay. I-downrate na yun. Choink. Ay kalain, lain na community, lain na society. Black Mirror? Oh my God. No, I don't like it. Oh my God, I tried you should watching it. watch. Don't judge me. I tried watching it. No, I tried watching it season 1. Ay, ang nosedive nasa season 3. Ngano pa abton pag season 3 ang nosedive? Pwede man ka mag-skip kay anthology man yan. Ngano pa abton pag season 3 para maganahan ko? Dili siya pareha sa Game of Thrones sa episode 1 pa lang, I'm hooked. Pamili og episode kay lahi man og story per episode. Unsa naman taan ni? Uy, ato Tanga ba? kato nosedive. Kato ganahan ko ato. White Christmas ganahan ko ato nga episode 3 man yata to. Unsa pa? Still not watching it. Right now what I'm watching is RuPaul's Drag Race season. Unsa na ta nga season ba? 17? Ako tanong ko White Lotus. Lagot kay White Lotus kay kuan ka nang kada week igawas ang new episode. Unsa na 4? Season 3? Ay episode 6? Okay. Wala pa ko kita yata sa season 3. Mabalik ta sa tong topic. Malahi na ta oy. Ay malahi. Napa isa ka topic. Ay napa di ay? Gikan sa TCU Secret Files post. Ay kani ang mga Secret Files post dala ay mga controversial pug kaayo na. Ay mao ba? Kana nga Facebook page. Ana siya.
Itago nato sa pangalang Iya. Iya siguro ng pangalan Iya. Ambot lang, tama ba? Bibi Mahal. Bibi Mahal. Bibi Mahal. Nag-post og screenshot sa ilang conversation. Sige, basahon na to. Oh. My current boyfriend has 2 jobs. Call center agent sa gabi and after shift, may food delivery job siya hanggang tanghali. Hindi niya sinabi sa akin na nag-issue pala yung company nila ng credit card sa Union Bank worth 150K. My God, can you imagine what I can do sa ganong pera? Murag ilahang kwarta na no. Murag dili utang. Naiintindihan ko naman yung part niyang gusto niyang magkamotor kasi nga nagfo-food panda siya. Pero sana sinabi niya sa akin, di ba? Girlfriend ako eh. Babawi naman ako sa kanya pag graduate ko in 2 years and I'm more than loyal sa kanya kahit sobrang busy niya palagi. Wala lang, sobrang nakaka-frustrate. Gusto ko lang mag-vent out. It's up to you, admin, kung ipopost mo to, at least nilabas ko sa loobin ko. We're still talking kung 1 terabyte or 256 lang na storage yung kukunin kong phone. Tinuod ni? Ay, kung unsa ang ato ang i-post diri sa Sugilanon, dapat we assume that it's tinuod. Mao ba? Okay. Hulo, tinuod ni siya. Oo, tinuod na Tinuod siya. ni siya, guys. For the sake of discussion. For the sake of discussion, tinuod ni siya. Napat siya gipang send na screenshots. Oo, nag-send pa siya og screenshot. Mm-mm. Basaha si girl. So, kung di ko pa makikitang may credit card ka sa wallet mo, di mo sasabihin sa akin na may credit card ka na pala. Magkano limit nun? Kakarating lang nun, di ko pa nagagamit. 150K po, pero gagamitin ko yun pang financing sa motor para di na ako nagbabike sa food panda kong work. Oh, yun naman pala eh. Swipe mo na din ako ng iPhone 16 Pro Max tapos mag-Mio ka na lang para may sobra pa. Mora to ang iyang conversation nga gi-post. For the sake of argument, let's assume that this story or this submission of Iya's story is true. Not just clickbaiting us. Oo. Pero wala, dili na mo nagibot-buhat ha. Amo dyan yung screenshot, guys. Nasa ko, nasa TCU secret files post. Adto mo dito sa Facebook. Adto mo dito. Ako maingon baga kag naw. Baga kag naw. Kaayo, Jud. Unta no, ma-realize sa imong boyfriend no, biyaan jud dapat ka. As in, dili nimo deserve jud. Be a single person. Bata pa ni siya. Baka marag bataon Be gyud a single person forever, Jude. I don't think you deserve any love. Halo, grabe na. Intense kay ko. Marag 21 pa ni siya. Sa ako managna ko. She shared here that 2 years na lang gagraduate. So, maybe around 19 or 20. Yes, 19 to 21 years old. Probably. You don't deserve any love from this person. This person is a hardworking person. Your Bibi Mahal, your guy is a very hardworking person and probably loves you very much. Oh, duha ka trabaho. Naningkamot. Kung dili man ikaw ang love, ani basin ng mama. Kay basing naluoy sa mama, nagapaningkamot para makaprovide sa iyang pamilya. Basin lang. Karon, ikaw dapat, guys, na basig friend ninyo ni ing nga bulagan. Bulagan dapat dili jud niya deserve ay. Dapat single ni siya. Ang una pa jud yang paliton kay iPhone 16. Murag ka afford. Murag libre gani na kwarta kung dili she's not mature enough for a credit card. Kay murag libre nga libre kwarta. She said it like it's free money. Oo. Kay ano siya, can you imagine what I can do sa ganong pera? Mo gani. She thought it's his money. And by his meaning theirs. Libre kwarta. Libre iPhone. Dili ka deserve og love, girl. If this is true, like, saan man yun eh? Gusto ko magbulag na mo karon dayon. Naluwi ko sa lalaki. Napatay, Mike? Nanawa daw. Sige, pag-istorya lang. Naman. Sige. Kanang, saan man ni? Dapat na agad, saan man ni? Dapat natay kaila sa aning guy. Ayaw i-swipe. Ayaw na siya i-swipe og iPhone 16. Unaha imong motor para sa imong trabaho. Una nagabike siya para mag-food panda. Oh. Makakita ko kung nagabike pag mag-food panda or Grab. Ma-admire jud na ako ay. Murag garidos. Mabilib ko garidos. Agabike na sila. Kaya wala man sila food panda or Grab. Naman na sila ka in-house deliveries.
deliverers. Magaridos ko sa balay ba kay di motor sila niya na sila food panda o Grab nakabutang. So basig na sila built-in dito na naga-Grab o naga-food panda pod no. Silingan siguro nila unsa ba? I don't know, pero pag magpagaridos may diri kay kanang wala joy label, basta nagbike lang siya. Nagbike lang siya. Oh, nagbike lang siya. Kaya ako nakamotor. Kuya po. Asinso ang garido sa among lugar. Basin kay branch man na, di ba? Oo. Oo. Kanang kung nay nagabike, ma-appreciate yun ako na ay. Kanang kumbaga wala nila nakita ang bike as hindrance to their paningkamot. Like, ay, nabi uban arte kayo. Ayaw ko atika. Naadji atikon anay ka ng mga arte kayo. Na uban nga gusto ta lagi ko mag-Grab or food panda mga play mo ko motor oy mo ana god. Mo ana god. Now you see, it's not gonna block you from doing anything. Okay, pwede man di ay bike. Actually, pwede siguro mag-roller skate. Kuya, wala gud ana. Saan ni mo pagbit-bit kung dagko? I don't know, please confirm. Anyone from Grab, pwede siguro mag-skateboard, mag-roller skate, what else? Scooters, longboard. Yeah, basig pwede. And you're just katong uban no kanang mga tapulan kayo magsigirag ka ng higda sa balay, mga anak god, walay trabaho, nagsalig sa asawa, ang asawa nga babae mo inay trabaho, nya kamo higda lang mo. Kabalo Agay, na ko. sakit na kaayo ba? I'm not talking about you. I'm talking about that person that I know from that street. Dito. Taga dito na siya. Taga dito na siya. Kanang wala dyan trabaho. Niya siya pa dyan nagagunit sa sweldo sa iyang asawa. Ay, mo ba? Oo, siya nagagunit sa sweldo sa iyang asawa. Niya isabong. Oh. Huy. Nag-update man di ay ning letter sender na to karong adlaw. Dili man na siya sa ato nag-send og letter. Pero Dili anyway, what's the update? Kay gisenda niya ang Facebook page nga nag-post sa iyang story. Gisenda niya og update. Ana siya. Update. Ana siya. Not expecting na ipopost niyo yung story ko. Ang dami pala talagang mga inggit sa mundong to. Di ko na kasi kailangan mag-work tulad nila. Ganda lang ang puhunan. Paad po niyan. Thanks. Wow, wrong spelling imong thanks. TENKS. Wapa di ay. Dili ni siya deserving jud. Ayaw ninyo uyaban ni mga ani nga babae bi. Naay mas deserving di ang kanang babae nga kanang kung kamo gud ang lalaki nga kanang ganahan mo og kanang hardworking mo, niya ginatreat ninyo yung girls as Disney princess, kanang pinangga kayo ninyo yung girl. Please match your personality to your girl's personality. Ayaw mo pag-uyabog brat. Kay kung maayo kay mga tao, hardworking, 2 jobs, tapos kanang pinangga ninyo inyong girl and etc. dagan na kay mo gibuhat para sa girl ana pinangga kay ninyo. I-match pud ang inyong pangitaon na girl. Katupong ingato pinangga pud mo. Ana ba kanang dapat aligned. Kung dili mo align, dili na magdugo. Red flag na siya. Kanang feeling align sa babae, dili na niya kailangan mag-work. Kanang dili not because it was your choice nga ayo pag-work ha. Wala di mo siya gingnan. Wala. It's her choice. And what you prefer is maybe duha mo mag-work pero ang gusto niya dili gid daw siya mag-work. What if? Ay red flag na. Dili man magkasinabot. Red flag na, guys. Red flag na siya. Like, in this time, and this economy, how can anybody survive? No. Nobody. Pwede ra. And, besides, why do you have to, like, work 2 jobs if she can also work the other job? Siya mag-food panda, ang babae. Pwede man. Pwede, uy. Ano di ay? Naa. Di ba ka-remember ka? Nagubaan tag sakyanan? Naay mekanika. Ay, naay mekanika. Naay mekanika. Diri sa among subdivision, guys, naagyod mi tricycle driveress. May tricycle drivers diri. Dugay na kay na siya ga-drive. Naapoy sa una pa hinuon to, wala na siya ga-deliver sa amo aron katong ga-order ko Lazada no. Ang nakabutang sa Lazada kay lalaki, pero ang motuktok sa balay kay babae. Ayo, Lazada po. Di ba? Pwede. Maulaw ka, girl. Maulaw ka, baga kag no.
Baga kag now. Unsay puhunan lang ang ganda. Sa ato pa, you don't expect. Nagskwela pa ka. Wala na lang ta ka nagskwela if you don't want to work at all. Nag-influencer na lang ta ka. Kanang puhunan ni mo ganda. Oo. Or mag-sugar baby ka. Kanang mag-Ivana Alawi ka. Kanang mag-escort ka, mag-escort. Grabe po ng escort. Dili man siguro escort si Ivana. I think she's an escort. That's my theory. Hala, grabe! That's my theory. Grabe ang revelation karon ni Kringkay. That's my theory. I didn't expect that kind of theory. I didn't expect that. I was caught off guard. Basta gwapa nga nya makapalit og mga Hermes. Escort. Wait, what if all of that is from her earnings from YouTube? Sa bagay She po. has like 1 million followers, I think, or Sa bagay more. po, sa bagay po. Grabe po si Kringkay. Uy, she a hater. Pero anyway, mabalik ta. Kanang ang babae ba, pag dili na nimo feel mag-work, kay ganda lang imong puhunan, nganong ni eskwela pa ka, 2 years na lang gagraduate ka na, ayaw na. Nagkalas-kalas lang kag tuition sa imong ama o papa. Ayaw na og eskwela. Kay mahal ba yung tuition? Mahal ang tuition, guys. Tas gisayang lang nimo ang 2 years. When you could have started your career as an escort. Model. As an escort or an OnlyFanser. OnlyFans model. Oo. Instagram model. Pwede. TikTok model. Pwede. Ayaw nagdugaya. Karon na undang. Unya, bulagi ng imong lalaki kay dili mo bagay. Hala, nagbut-buot ko. Pero basta I love siya sa lalaki kay si mahal ko. Di na mo lagi na akong ginaingon guys sa inyo ha. Mo na akong ginaingon sa inyo ha. Di ba nay ubang lalaki na dili magtan-aw sa kanang character ba sa character sa person, like ang lalaki mo tan-aw siya sa babae, bahala nagmaldita, bahala wala gatrabaho, tapulan, bahala nonsense, kay nabuta sila ng ang level sa attraction is sa beauty, ang standard kay ang beauty, sa beauty. So kung gwapa gyud siya, diha pa lang 100% hook na. Oo. Nalumay siya sa beauty. Oo. Murag si Nathaniel Blanc, nalumay man na. Nalumay na siya. Sa Blingy Kasin. Kay ngano, dili biya ko gwapa guys, pero nalumay ko na. Kay bright ko. Gwapo po siya kong tingog. Magbukanta ko, maluya siya. Mauna ang nakaluya siguro. Naluya siya. Mura si Neo. Ay, dili ko si Neo guys. Dili ko patang uyab. Pero yung ana ba, di ba? Nadyo nga na nga tao, wala nagtanaw sa naong. Basig nagtanaw lang na sila sa personality. Napoy ubang tao, nga wala nagtanaw sa personality. Nagtanaw sa naong. Oo, tama ka. Nakoy friend na yung ana. Ba? Nga. Bahalag maldito kaayo ka ng bad boy personality. Okay. Basta na tattoo. Muna yung mga maluya siya ng mga naitato ng mga tao. Ay, maubo? Oo. Kaila si Nathaniel Blanc ana sa akong pasabot. Naitato. Basta naitato, maluya dyan siya, like, I want this man. Kuya, wag na. Dili siya magtanong sa naong. Lain po dugo, di ba? Appeal package na. Kanang nabagay ang tattoo sa naong, ana. Kanang marag kisa ba good example sa kanang dagag tattoo niya, gwapong. Dalang ha, nag-iisip ko. Isip. Wala ako'y maisip, pero na ako'y maisip na gwapong lalaki, bati og tato. Maroon 5. Maroon 5, si Ben Affleck akong giisip po. Si Ben Affleck. Okay. Diba? Yung anak, guys. Naay gwapa, bati og tato, si Ariana Grande. Kita ko sa yung tato siyang mga kamot. Bati naman guys siya guys karon. Ambot na naon sana na siya, na-addict man siguro na siya, naman siguro na siya kanang bisyo. Ano ni mo? Na siya bisyo guys. Anak yun na, dili na mawala sa fame. Pag famous person ka, dili mawala sa imong circle na adyo yung mga addict diya sa imong palibot. Mag-Business Academy na maybe. Sige. Mauro to guys, mauro to ang mga reaction. Wala na may advice. Dili gini advice kay reaction naman eh. Dili. Biz Academy is when we teach you a Bisaya word or phrase. The word or phrase is na brother. Oy! Guys, for your information, ang kaning na brother na word or brother, 2025 lang ni siya namugna.
or 2024. I don't know when exactly this sprouted in our modern society. Pero basta bago lang gini siya na. Karon pa nako na nadunggan 2025. Yeah, basin gikan late 2024 then to karon 2025. Ang nagpauso ani, credits to Chris Briand. Dili na siya Chris Briand. Last time na may episode about him, ingon mi Chris Briand. Chris Briand. Kato nagkanta sa with you, with you, with you, with you, with you. Wala. Pero ang actually ihading name is Chris Briand. Mo na yung pagka-pronounce sa iyang sariling name. Briand ay na. Oo. Siya mismo na-pronounce. So, thank you for that education. Anyway, siya ang nagpauso ana. Ang meaning ana, it's a slang. Of course, it's a slang kay na brother meaning from the English root word brother. Kay wala ko kabalo jud ha. Brother iyahang tawag siyang sarili. So I was assuming that people are calling him, that's a derogatory sa iyahang na brother man ni siya oy. Pero siya di ay ang nagpausoan ang word. Murag gikan sa iyahayas. And it bo. means napas mo human na buang. Oo, na brother ba napas mo. Dili siya basta-basta na gabito nimo like na brother ka no or kanang meaning na buang ka no. No. It has to be napas mo usa tapos nabuang. Na kabalo ay hala ibis da academy pud yata nato ang napas mo. Kasabot mo nang napas mo guys, bisig wala pud mo kabalo. Nalipasan ng gutom. Oo. Nalipasan ng gutom. So, dili ninyo basta-basta magamit ang word na brother basta wala sa siya na lipasan og gutom or nakaskip og meal. So, dapat gabiton lang na siya. Di ba may term din na buang na obsess? Ang term na brother is na buang na insane. Crazy. Like, wala dito. Gani, mo dyan ang meaning sa na brother, na insane. Pero dili nimo siya dapat gamiton in any other, in any kind of conversation. Unless ang imong pasabot kay napas mo sa siya tapos na brother. Dapat niagi sa siya kapas mo. Lisuda i-explain guys. Uy. Basta niagi sa do siya kapas mo bag-o na buang. Mo na ang meaning sa brother, na brother. Pero kung mali mi, i-comment sa Spotify, YouTube or Facebook. Yunan ko nimo. Ay, yunan to ko. Outro. Ngit-ngit na ba ang nag-light sa atong laptops? Aren't you proud? Yeah, I'm proud. Kung nalingaw mo, please consider sharing this episode with your friends. Unya, pag-subscribe na lang po para ma-notify mo sa mong latest episodes. I-search lang sa imong paboritong podcast app, Dili Ni Advice. O basig na mo yung mga topic, suggestions, or questions, please reach out to us. Don't worry. Submissions are anonymous. Dili mo mailhan. To submit your stories, to advertise, or sponsor our show, go to diliniadvice.com. Again, that's diliniadvice.com. Unya, maura to guys. Ngit-ngit na ba ya? Ngit-ngit na kayo. We are so ngit-ngit. Buti na lang namin mga laptop light. See you next time.